Nisaka na ang baha sa mga panimalay sa Barangay Agao, Butuan City. Bisan kining eskwelahan ug parokyang simbahan gisulod na sab sa baha, human milapaw na ang tubig sa Agusan River kagahapon sa hapon. Apan ang mga residente wala gikaalarma ang sitwasyon. Gani kining usa ka babae nahimo pang manglabas sa nataran sa ilang balay bisan naglutaw na ang mga gamit niini sa baha. Naanad naman. Naanad naman. Admitado si Neri nga kumpara sa milabayng mga tuig mas nitaas ang level sa tubig baha karon. Kaniadto kutob lamang sa dike ang tubig sa Agusan River apan karon gilamo na sa baha ang dike ug misulod na sa ilang mga kabalayan. Hinungdan nga bisan tuod wala sila namalhin gahimo usab sila og lihok aron makalikay sa posibleng trahedya dala sa pagbaha. Siguro nagmonitor man mi. Pag abot og gabi tanaw na mo taas bigid siya. Pag kusog ang ulan kana siguro ana na siya. Mukuan na gid mi sa pawa na siguro mi. Sa paghunong sa ulan kagainang buntag gilauman sa mga residente nga muus-us na ang baha unyang gabii. Apan sumala sa pag-asa dili angay nga magkumpiyansa ang rehiyon sa Caraga. Tungod bisan wala nay ulan sa rehiyon, makasinati gihapon ang mga kasikbit nga rehiyon sa maot nga panahon hinungdan sa pagbaha didto. Gipasabot nga tungod niini posibleng sa Agusan River mopadulong ang tubig hinungdan sa paglapaw niini nga magdala og dugang pagbaha sa dakbayan sa Butuan. Richan Mulero, Patrol sa Caraga.